Hello mga ka-listeners, mga ka-followers. Mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no. Kumusta? O karon dahil no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilano no nga sinuwat ni Jenerica Vidad. Ug sa dili pa akong pasahon ning nag-comment si Mami Bisdak. Salamat sa Drama Lords amping kanunay from Saudi. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. Mami Bisdak, amping sa diha no, sa Saudi, sa kanapita sa Saudi. Mami Bisdak, ako di ako sa Jeddah na assign. O kang James Sabero, akong paminaw aning drama, hapit na ning matapos. Nindot naman kayo. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. James Sabero, thank you kayo. O kang Leds Hevmin, salamat kayo sa pagpaminaw dol. Pero mintin mong sunod no sa mga sugilanon nga gikan sa RMN Drama. Salamat kayo. O kang Ami Alexander no from Atlanta, Georgia. Salamat kayo sa pagpaminaw. O kang Silsa Pino. Kang Ate Silsa from Anahawan Sordin Leyte. Salamat kayo ti sa pagpaminaw. Amping diha pirmi. O karon dito maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Jenerica Vidad. Mahal kong kaaway, Part 18. Bars of stardust. Mihunong na sila sa tubangan kit sa pay sa tikuang. Ipalihog kog, pakanaog sa wheelchair no eh. Oy. Okay ron. Ang sahod Pero na ka, paingon sa sod. Feron! Siya si Feron! Oops, ngunit lang ang sa akong abaga, ha? Tinuod ko di ay. Isunod lang diri ang wheelchair. Nga doon ay niya, babae no? nga gitaguan si Edin. O patanon kini. Mupalayo na ko din. May gilimot yun si Ed ako. Tinuod yun ang pagduda ni Ian. Kanang Veron, nga iyang kial sa paingon sa pay. Mao ka na si Veronica apa din. Ha, inaw ka sa Alexa. Unsay kay kabu ang gitaguan ni Payhana eh. Hi! Lira, nganong may anhim ka sa office? Pasinong makitaan ka sa maldita? Ayaw kong ingna nga mahalo ka na usab sa imong ina-ina. Ha? Iya, naunsa man ka? Mura mahinog na under na ka ng Alexa. Ay, saan mo kay Payhana eh? Ni ako sa imong office, ug wa sa iyong office. So, makahimo na ko sa pag-ani din eh. Nganong niam ka? Nasusi na ba nimo kung unsay toyo sa imong amahan sa sugod? Wa ba? Naniid pa ko. Maura ba nang imong tuyo sa pag-ani? Gimingaw ko nimo. Lira, nagtrabaho ko. Muadto ra ko sa inyo. Unsay mo adto? Sige ka lang saad nga mo adto pero sige sa kag busy. Iyan na usab lagid ka. Sa una, usa ka tawag lang nako. Tuadayon ka sa amo. Adto pag gani ka matug. Ikaw ro bitaw nag-ingon nga. Dili ko magpalupig sa kong ina-ina. So, seryoso na gid kasi man trabaho? Kung di ba ko seryoso, adto ni paingon sa kong ina-ina ang tanang negosyo ni Papa. Oh, mayo kay nakauna-una nakaana. At least, secure na nga tong future. Iyan, of course. Gusto na sad ko nga mahiluna na ta. Kano sa di ko ni mo pakaslan? Lira, dili na ta maghiskot, anak, okay? Unsay dili? Iyan, babae ko. Ako ilkansi ko, dili ko ni mo pakaslan.
tanan. Ano rata paingon diha? Uy, ngang. Dili lang una karon. Wow. Dako na gid kay kagausaban karon. Sobra na gyud. Lira, Ani lang una ko magatang nga mo aking auto ni Ed. Nian na magit ko. Kinahanglang ako unang mahipawan ang tinaguan ni Ed. Kay ni Ian. Kung tinuod man nga kapit ni Ed kini si Veronica. Mao na gid ni ang time nga mupiya ko sa kinabuhi ni Ed. Oh, siya kining nanawag. Di lang una na ako siya tubakon. Dili man siya matubag. Busy tingali. Nakatuog na siya. Mupahuli lang ko sa syudad. Nakatuog na si Veron. Oo. Ika na ibahala niya, ha? Niya ang inyong konsumo karong buwan na. Salamat. Tawagan lang ko kung unsay mga problema ninyo din, eh. Oo. Dako na gid kay kausaban iyan. So ka lang nga niabot na si Alexis kinabuhi sa imong amahin? Nausab na sad ka. ha? Unsa man ang usab nako? Ngawa man. Nausab ka? Baliwa na lang ko permi nimo. Permi na lang ko nimong kalimtan. Ugwa na ko makauyon ini iyan. Lira, Klaro kayong nagkabugnaw ka na ko iyan. busy ko sa trabaho. No, lain ra gyud. Sa una, sa usa ka adlaw, kadagan ka manawag. Labi na sa panahon nga milayas ka og nagtago-tago ka sa imong amahan. Pero karon, kung dili ko manawag, dili ta magkasulti. O kung dili ko mo sa imong opisina, dili ta magkita, naunsa naman ka? Wa mo kumaunsa. Busy lang lagi ko. Siguro alang nga busy ra gid ka sa trabaho ha. Tinuod lagi na. Busy ko sa trabaho. Oh, maayo unta. Kung tinuod ang imong gisulti. Ikaw, no? Sige. Aron di ka mangluod, paabuta ko. Magdungan tagkaon sa gawas. Ganihara mo kung paabot din hinga malapay si Ed. Wa pa man siya. May pag-ako na lang siyang itubag kanina, Doc. Ay, ang iyang auto na kanang nagpaingon din, eh. Si Ed, nagkit ka na. Milabay na siya. Panahon na mo balik ko sa pay sa ipapaw. Kinahanglang matubag na karong adlaw ang tanan akong pangutanan. Mag-disco ta kayo Sabado ha? Di lang ko musad. O sa mo plano karong Sabado? Wa pa. Wa makakiplano. Wa sab kay lakaw. So, manglaag ta, please. Okay. Kana ba? Gimingaw na ba ako nimo? Lira, di lang ta magpahibawa nga manglaag ta. Kayo unsa? Di ganan sa papa ni mo, Lira. Unsa? Mao nga ato lang itago nga itong mga lakaw. Di gusto nga kumahan nga magsige kog uban-uban mo. Klaro na lang. Nagisulsula na sa mong ina-inang kontrabida. Ngaw nang tay. Hey, hilo mo na lagi ka karon. Lira, mahimo ba? Ay ko bantayin akong mga lihok. O ganong dili man ko makabantay. Nga klaro man kayo nga nausab na ka. Aw. Mausab ang gidang tao. Ikaw sab. Pag-usab na sad sa imong batasan aron magustuhan kang papa. Kayo unsa man di akong batasan, ha? Kuan. Basta.
Di ganahan sa papa ni mo kay kiat kay ka. Sige na eh. Ikaw nagtiwas na. Muadto na ko sa restroom. Murag lain na nagpasabot ang lihok ni Ian. Hello, nga na nanawag man ka. Kauban mi si Ian karon. Okay, sige. Nanaiming lang ko. Ulagi. Matuman ang imong mga plano. Sige. Bye. Doon na lang ko sa bahay na itong Veron. Kinalang mahumaning akong tuyo karon din eh. Okay na ning dana ko. Mingaw naman ang bahay. Murag tunay na mukha kahoy sa luyo. Ang tiguang. Siya ka nang nagkakahoy. Ayo, mayong hapon, lo. Ikaw na usap. Kaluya. Lo, ayaw lang kasuko, lo. Kuan, may balik ko kay gisugo ko sa akong mama. Anak ka ba ni Carolina? Ha? Carolina? Ikaw ba ang anak ni Carolina o Ed? Ha? Ikaw ba? Dili. Wa ko makailan ng imong gipanghinganan, lolo. Kinsa magyug ka? Joan Mansueto. Juan, may suwito. Oh. Social worker ko, lo. Ayaw kahadlok na ako. Dili man ko daot ang tao. Kuan, nagsusi lang mi sa mga tao ining dapita. Ilabi na sa mga bata. Why mga bata din eh? Taga-diin ka ba? Tagalungsod ako, lo. May lain kong tuyo usap ni mo, lo. O siya ba ka na? Dali ah! Gisugo manggod ko sa kong amahan nga mangita og yuta nga mapalit ining dapita. Yuta? Oo, yuta nga himuong farm. May nahibawan ka ba yuta nga baligya din hing dapita, lo? Kanang sikmit din yung yuta. Baligya na. Ay, mao ba? Mahimay mong paliton. Nasa lungsod ang tagiyan. Ay, mao ba? Oh, Biron! Naunsan ba sab ka? may kauban ka sa sudlo? Oh, Biron! Usam ng imong gibuak! kipuak? Oh, hala, nanghagis sa sud ka ng Feron. Biron! Usam ng imong gibuak, ha? Anong gipaglabay mo sa imong mga baso, ha? Lo, nagkinahanglan kag tabang? Lo? Ganong lamang sa saok, ha, Biron? Lo? Nasa mo na siya? Ganong nanaong masam kasi imong wheelchair? Lo, tabangan ta ka nga makalingkod siya balik sa wheelchair. Ali, Ay, pagliho ka. Ibalik ka na mo sa imong wheelchair. Pagliho. Miss, gunit sa abaga, miss. Ay, kada. Bukan ba ka, ha? Bukan ba ka? Di ka manghagis, ha? Di ba ka magkalakaw, ha? Ay, nakasuko. Maayo na lagi ng imong tiil. Gusto ka ba biskuit, Veron? May biskuit ko. Oh. Ay, lagnot ang biskuit. Oh, imo na ng tanan. Magagawas ka na. Sige na. Ha? Oo. Lo, mugawas na ko. Kung sa may sakit nito, Bayana, mura magto na siya'y problema sa utok. Nisika lang ang iyang mata nga nakakita na ako, pero dili siya masulti. Unsa man ka ang sakit niya ng Feron. Ug unsa man siya sa kinabuhi ni Ed. Pauli na, Lira. Naunsa man ka, Ian? Dili na ka gusto makakita na ko. Dili sa ingon, ana. Dagan pa magod ko buhaton sa this office. Ayaw ko patukuan na.
Dili ka busy dinhi. Inya na lang gid nga doon na kailangan gikahadlukan. Lira, mahimo ba? Ay nalagpun-i ang kalabad sa kong. O gana mo ka na maglabad ang imong Abel? Oh? Labda na di ka suo kung ni ako? Dili sa ingon, ana. Pero, ay tingo ka. Hello, pa. Atin si Alexa iyan. Nandali sa mutubag sa akong tuwa. Ihatag niya ang phone kung naa siya sa imong door. Oh, waday mananghid mo ang imong asawa pa? Nga mulakaw siya? Bilakaw siya. May importante kuno siyang lakaw. O wa ko mahibaw kung unsa ni ka-importante. Niuna siyang lakaw na ko ganina. Waday manawag ni mo? Wa man. Nanawag ko niya, pa dili siya mutubag. Aw. Busy na to pa. Panuway yun ang asawa ni mo. Gusto na. Kung bukod siya diha, patawagan ako. Bye. Asag ganing bayhana eh. Nagpabadlong na sa day sa Alexa sa imong amahan? Klaro na lang. Wa siya mananghid nga dili siya mo trabaho uban ako ron. Anong giuban pa man sa mus imong amahan og trabaho, oy? Gusto ni Papa nga pabantayan ko niya ni Alexa. Ang wani mahibaw eh. Nga gahi ug o kanang iyang asawa. Doon na ni mga lakaw nga questionable kayo. Oh. Klaro kaayo. Nagpalami na ni uban siyang kabit nga batanon. Oh. Iyan! Nisuko ka? Karoon na gining bayhana. Oh. Kinsay mo tawagan? Nanong nanawak mo yung tawhana? Hello? Unsa ba ka? Nganong wa man nimo tubagas Papa? Kalma lang. Kaiso ba ni mo? Naana sa gas imong kabit no? Katsmuka kita ng dialog nga balik-balik. Uy, pwede lain na sad nang ibutang ni mo sa mong huna-huna, iyan? Pwede may surprise kong giandam sa imong amahan sa umaabot niyang birthday? Birthday ni Papa? Anak ka? Unyawa ka kahibaw nga birthday na sa imong amahan karong Sabado? Di ko matoo nga para kang Papa ng imong gilakaw. Okay. Ikay salty, ako'y too. Tsak. Panoy, gi-off ang cellphone. Makalagot na kinang imong ina-ina, oy. Hawad na kayo siya sa inyong kinabuhi. Ingon ba siya nga may surpresa kung siyang giandam ni Papa? Unsa sa ka? Oh, basin makdos na siya sa imong manghod. No! Di na mahimo! Dili ka masagot nga mamanghuran ka? Dili ko musugot nga makabaton sila anak si Alexa o si Papa. Hello. Ed, sorry nga wa ko makatrabaho karon ha. Hay, makakaroon. Doon na lang ko importanteng gisusi. Magsulti lang niya ta karong gabi. Magabihan ka sa pagpauli. Oo, magabian ko. Ayaw na lang ko ninyong paapunta sa panihapon. Okay. Salamat sa pagsabot. Bye. Bye. Sorry, Ed. Pero dili pa mahimong musulti ko ni mo sa akong lakaw karon. Ganun niya ka pa. Ganun wa ka pa man mo biya din sa abo. Lo, ay sorry ha, pero ganahan magod ko nga magkisulti pa nimo bahin sa imong apo. O kung siya man ang bahay sa kong apo. May sakit siya, di ba? Dili normal lang iyang panghuna-huna bisan kung dako na siya. Ganun nga interes ka sa kong apo. Kuan, naluoy lang ko nga nagtanaw niya nga wa siyang kaugalingon. May problema siya sa panghuna-huna, di ba? Gusto ka. May problema si Viron sa utok. Pero wa kay katapang niya. May mga kaila kong doktor. Espesyalista ang doktor ni Viron. Dili basta-basta nga mga doktor.
Pero silang tanan, huwag mahimo sa kahimtang ni Biron. Unsa? Sugad ba siya pagkatao ingon na siya ni anak, Lo? Dili. May bangis ka mga tao nga nagkaingon sa kahimtang sa kong apo. Mga tao may kasing-kasing ang miguba sa mayong panghula-hula sa kong apo. Utukan si Biron. Talented ka pagkabata. Mayong bukanta. Taas o pagatoy. Apan, giguba kini sa mga taong dautan. O nganong nagsukit-sukit ka kabahin sa kong apo. Lo, ay lang pagduda na ko. Dili ko dautan. Kuan, naluoy lang ko nga nagtanaw sa imong apo ganina. Mura siya og. Mura siyang dunay isulti, pero dili siya makasulti. Mao nga masuko siya. Mga bangis ka mga tao ang nakaingon nga nadiskrasya ang akong apo. Giguba nila ang utok sa akong apo. Unsa? Mga salbahe sila. Kinsa sila, Lo? Magalakaw ka na. Lo? Lakaw na! Ay! Ayaw lang kasuko, Lo. Gusto lang kumutabang sa imong apo. May mitabang na sa akong apo. Ang iyang amahan. Amahan? Kinsa iyang amahan? Kung anong nangutana ka man. Gusto lang ko mahibaw. Basi makatabang ko. Wa magkinanglan si mong tabang siid. Adunahan siya. Kung angay lang niyang tabangan ang iyang anak. Dato di ay. Waday problema. Sige, Lo. Di na lang ko magdugay. Mubalik lang unya ko para ng sikbit nga yuta. Sige, ha? Unsa man eh. May anak sa gawa si Ed. Pero, nga nang iya maning kitakuan. Yabag yung utok ni Alexa. Wagin mo to nga sa opisina. Wa na noon ako matunga ang ubang meeting. Agoy, gubat na sa bukaron, busing. Kundi siya magtarong og tubag. Gubat yun eh. Mag-anad ng bayhana og likay-likay sa trabaho. Basta nung importante yun kayo ang iyang lakaw, busing. Di na importante ang birthday ni Papa nga. Kinahanglang iya pang lakton og usa ka adlaw. Birthday din ni Sir? Hala. Tuo di ay no? Birthday ni Sir Ed karong Sabado. Pasurpresa pa siyang lakaw. Ganahan lang tingali siya nga malipay ang imong amahan, busing. Iya man sab nagkatungod ki asawa man siya. Way lami, Binoy. Wala mi nga asawa siya si imong amahan. Way lami ng bayhana. Ikaw na may dilamian. Paghilom ko, Binoy, be. Ano lang gupon nga kung kasapot? Ay, kalma lang, busing. Ayaw pa daw ng imong sapot-sapot gudha, busing. May absence si Mama Alik sa siyang pagka-personal assistant ni mo karon. Magkita na bito mo karong gabi, eh. Kana, kung mapauli siya. Ano am day, Binoy? Nagduda ka nga dili mo pauli si Alexa? Unsa? Wa pa mo pauli si Alexa? Wa pa man dong. Ganihara man ganing nagpaabot ang imong amahan niya. Yabag ni bayhana eh. Nasuko ka nga wa siya mo pauli dong. Ha? Di ba nga ganahan man ka nga mag-away silang papa ni mo og si Day Alexa? Bitaw, busing. Maulay dyan na ron ang time nga maggubat ang duha. Maayo noon. Kung mulaya si Alexa dong, malipay na ka. Nang natural. Malipay kay ko. Muro lagi nagduha-duha kag tandong. Papa ka, Binoy? Hindi rin po, Singoy. Magkape na lang kus gawas, oy. Kus gawas. Binoy, tarat. Binoy, tarat. Unsa man dong iyan. Muna kag kaon ni Papa ni mo, maghuwat man kuno siyang Alexa dong. Magsolo ko kakaon. Sige. Ukarin ako nang. Hangtod ka.
Ingon sa dili paghapon ko makatuo. May anak sa gawa si Ed. Pero, nga nang iba ni kitaguan. Klaro kayo nga wa mahibaw ni ini si Ian. Bahin sa tinuod nga papel na itong Feron sa kinabuhi siyang amahan. Si Ed na kini nga nawag pag-usap. Ako ba kanito ba ko, no? Di mo tubag ang imo asawa pa? Oh, Ian. Hello, Ed? Ain ka magkaroon. Gabi na. May importante kong gilakaw, Ed. Magsulti lang ta diha sa ato. Bahin kini ni Veron. Oh. Ha? Magsulti lang unya ta. Padung na ko diha. Bye. Oh, bye. Pa. Naunsa ka? Wa man. Palawsa lang sa among kwarto si Alexa, ha? Oh. Naunsam to si Papa. Mura magdabala ka. Unsam kay gisulti ni Alexa. Mayong gabi diha, Binoy. Ay, salamat nga. Ni anak ka man beautiful. Ganina lang naghungat ni mo si Sir Ian o si Busing Ian. Diyan maka. Oh. Nga nung nagabian maka. Mura man ubon nga nagkapangutan na. Sa kabinoy! Ah, wa, Sir Roy. Ako anbo. Akong kingnan si Mama Liksa nga naghuwat yung bana. Sige pangutan na. Huwag ikaw. Diyan mo sa Alexa. Wa, patoy ka unsig Papa tungod ang lakaw-lakaw ni mo. Kalma lang, Ian. At tuon ko ng imong amahan. Oh, away na gid ni karong mahitabo. Malipay na gid kay ni Busing. Di magubot naman gid na sila karon. Uy, Miss Irit man. Ed, sorry nga nadugay ko, ha. Layo-layo man ko ng akong giatuan. Oh. Dito ka sa sugod? Oh. Dito ko sa bahay sa tiguang og ni Feron. Nakita ko nimo dito? Oh. Sorry. Unsa pa imong nadiskubrihan dito? Nakita ko si Feron. Gitabang na mo siya ni Lolo kay nahagbong kini sa wheelchair. Oh, may dautan bang nahitabo niya? Wa. Mikalma na siya dihang mibiyak ko. Og nagkasulti ka mo si Manoy Fidel? Fidel Dayang pangan. Oh, siya ang nag-atiman ni Veron. Nga nung magkamusulti na ako bahin ni Feron, Ed. Nahibaw git ka. Nga magkasabot git ko kung unsa man ang gusto nimong taguan. Pero nga nung imo manggitaguan ang imong anak sa laing babae. Gikinahanglan. Unsa? Pero, musamot ka magduda si Ian sa imong mga lakaw. Nga nung magkamusulti nga may iksuon siya. Og dili nimo kabit ang imong anak. Please, Alexa. Ayaw nig ipaabot ng iyan. Pero nga naman, ha? Dili ko gusto nga samuko niya si Veron. Malinaw na akong anak sa maong dapit. Pero dagkog chance nga makasabot siya sa sitwasyon, Ed. Igsoon niya si Veron, di ba? Wa lang kami ba sa tinuod nga nahitabo, Alexa. O dili na ko gusto nga hisgutan pa kini. Hain ka ron ang inahan ni Veron. Patay na ang inahan ni Veron. So, may laing babae kagiti ay? Alexa, daghang rason kung nganong dili ko na gustong hisgutan ang nangagi. Maghinaot ko. Nga imo ng irespeto. Okay. Pero, human sa katuig sa atong panagtipon,
kung magkakaton ka sa pagmahal nako, mahimong isulti ko na kanimo ang tanan. Ed, Ayaw ka bala ka. Wa ko masuko nimo. Naibaw ko nga dili pa kumplito ang atong kaminyoon tungod kay wa ko pa maangkon ang imong kasing-kasing. Ayaw ko kaluya, Alexa. Gugmang ikinahanglan ko ug dili kaluoy. Busa, inig-abot sa hustong panahon, kinahanglang honest ka nga musulti nako sa tinuod mong kibati para nako. Ed, Muhangyo lang ko nimo. Tabangi ko sa pagtago ni Biron, batok kang iyan. Ed, magkalaong ka. Mingaw sa kwarto ni Papa. Busing! Ang kape ni mo, busing, oo. Nga anong gindadaan mo kung magkape nga? Huwag mo ko mapakutaw ni mo. Araw doon na kayo raso nga muso din, eh. Makichismis ba? Amida, Ningaw lagi, busing. Way siningkitan si Babaw. Way lagubo. Way tanan. Nagduog na tingali ron si Papa ni mo o si Mama Alex, ha? Hilom! Binastos ko. Uy! Bastos dyan ang magduog ang magtiayon nga natural mo, na? Kagwapa na Mama Alex, ha? Di ka kasino to, Alexa, oy? Usap ka, Binoy. Papangag ka. Oh, dili busing, oy. Papangag, good. Pangagan kita ka. Ipaandam na ako lamisa, ha? Pangaon na taet. Oh, Oy, hala, malipayon si Ma'am. Way gubot. bisit. Hala, kalain ni bus iyan. Sa puton man kundi mag-away ang iyang amahan o si Mama Alex, ha? Kinahanglang sundon ko ang hangyo ni Ed. Taguon na mo kikantang iyan si Verona. Hoy! Wow! Milagro nga nag-tracking sab ka. Di mo yung kagigan gapon. Wapagit ka ba humanan ng pangutanaha iyan? Kung nadani mo sa imong bakak ang akong amahan, maungwa ka niya awaya, ako dili. Ug dili kumuhunong sa pagpangutana nimo kung di ka mutugan kung diin kagahapon. Muragit ka, plakang ko pa iyan. Nga ba hindi magit ko ni mo hunungan, ha? Muhunong lang ko kung musulti ka kung diin kagahapon. Misulti na ko ni mo. Birthday si mong amahan, og ako siyang ni-surprise. Og tibok adlaw gyud ang imong preparasyon. Natural. Ug unsa may mo surprise ni Papa? Party! Magpa-party ko og akong gasto. Adto sa beach. Og imbitado hangtod ang imong uyab, si Lyra. Karon, unsa man, okay na ka? Kung okay na, mapadayon ako sa kong pag-jogging kay hapit na mo buntag. Klaro king namakak siya. Tuna gyud siya gilakaw nga kinahanglang gastuhan gyud ang usa ka adlaw hangtod das gabi. Beach party na, Sam. Magamit na gyud akong bathing suit ini. Nang Sedes, nang dali na mo nang. Binoy, ato na ipahimutang nga atong mga bawon. Oh, ako nakuhaon ng mga imnonon. Pagkaninduta, good ining ilang cottage din he. Cute man kayo. Ay mga bye-bye. Kanang cottage na gumamela, mo nang among kwarto ni Ed. Ay, man akong kwarto. Kanang Rose ay nga cottage, mo nang imong kwarto. Uy, Ma'am, adto lang ko sa baybayon, ma'am, ha? Nang, may kaugalingon na mong kwarto. Kamu si Pinoy. uy. Di-arte sa ni. Uy, huwain po mo nung atong birthday celebrant, uy. Malangan ko na siya kay doon na pa siya gitambungang birthday. Usa? Kinsa mo sadang kadungan og birthday ni Papa? But lang, siya dyan na hibaw.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sige, blow na ang candle sa mong cake, Veron. Igo naman siyang mitutok ni mo, Ed. Okay. Ako na mo blow sa imong candle, ha, Veron? Sige. Pag-wish na diya. Happy birthday, Veron! Happy birthday, anak. Mercedes! Nang! At, topoy seashells, oh! Dali, Nang! Ibutang sa itong basket, dali! Ay, hala! Uy, kanindot kining kinaso na! Nagkiatong now ni Alexa. Ay, kinikini day, oh! Uy, Tagoy. lingaw kayong duhas, ha? Uy! Siksi kayo si Mama Alexa siyang shorts nga pakigulog blouse hab nga murag brown, no? Maninintal. Og natintal ka, busing? Sa? Oha, oy. Magatintal gyud. Natintal man gani ko. Kutob lang gyud ta sa tanaw kay di man ato. Sa ako man ang amo. Kako. Hello? Ian, hain naman ka. Nagsabot ba ita nga maglakaw karon? Lira, di ko makauban ni musdiskuhan. Busy ko. May overtime man ko karon. Hain na day ka? Ni ako sa office. Naitiwaso ng trabaho. Daoy. Busy mga permi, uy. Naunsa naman ka? Kinsa may kauban ni mo diha? Wanha ko. Uy, ha? Ayaw. Ay, pag-ari sa office, Lira. Di as papa. Daoy, hasula, bayaan na, uy. Sige lang. Anaw na taga ugma, ha? Sige, bye. Bye. Makamao na lagi ka mabaliban ni Miss Larry ang busi. Chismoso. Apa ka diha? Umagod ko mulakaw. Magdisko na yung tamukaron ng si Miss Larry, ha? Oh. Pero mas ganahan ka mo uban din sa beach. Oh. Birthday ko ni Papa. Wala di ka mahiubo sa imong amahan, busing. Ha? Napapasagyo di ang imong kahiubo sa imong amahan, busing. Kadagan ba yung pangutan na, Binoy? Ay, Binoy! Ay, magsugban ako ng tag-isda dinig baboy, oy! ay, sige, busing. Magsugban nami, ha? Ikaw lang kung naibantay ni Mama Alexa, ha? Diba sig, bikugan nun niya ba? Alisa ko, ay, Binoy, tarat. Binoy, tarat. Amaw, kinintuhan. Tarat. Saan naman masuot sa utok? Uy. Ginuunog lalaki sa Alexa. Yung pagtawa na. Alexa! Gitawag ang Papa! Ay, excuse ha, gitawag ko sa kumbana. Da, misigal yung matas lalaki. Ay, nang sidis. Nagkabantay ka sa lihok di bus iyan? Oh, unsa naman sad nang imong libak anang agawon ta? Gusto lang ko mahibaw kung nakabantay ba ka sa ako nabantayan? Aw. Oh, sa puton siya nga magtan-aw Alexa. Mausap na ako nabantayan. Ug di ka na lang. Unsa pa man noy? Musikreto na siyang tutok sa sawa siyang amahan. Hilom noy oy. Ay nahatagig daotang kahulugan. Oh. Nang Sedes? Binoy, hay mo si Ed. Ha? Na, Muray gida nga. Tuwa pa man gud maabot, ma'am. Pagin mo abot. Ha? Iya siyan kay gitawag ko ni Ed. Ay gibinua nga, nasab ka atong usa, ma'am. Oy, it's a prank! Kapakon kinitawa na da. Nawa na, maglalis na sa tong duhain eh. Nangabubo na sa pangatong ulitaw. Unsay nangabubho ba, Uroy? May miduwang man gud nga lalaki ni mamalig sa gani, ha? Moto nga, gibalta na yun ni busing iyan. Saba ka diha, oy. Napustahan na iba. Ako sa dunay, gitagwang kaibog na si bus iyan kang mamalig sa...
Hoy, ikaw ba? Nademonyohan, nagitingali ng utok ni mo ay. Di ka mo to, nga naibog si Boss Ian ng Ma'am Alex, ha? Ay, dili, God. Asawa, God na siyang amahan. Dili mahitabong maibog siya sa asawa siyang amahan, Binoy. Naibog lagi na. Pusahan na iba. Ge, pilaman. Usa ka sweldohan sa 15 lang. Ge! Deal. Naibog na si Boss Ian lagi ka mamalik sa... O sige, Del. Wa na maibog si Ian sa asawa sa iyang amahan. Hoy, Ian. Nga nagkikapaangan naman sab ko ni mo, ha? Imo na sa tong giladong. Naun sa kanya? Kalit mga pangisog. Miingon kang gitawag ko ni Papa nimo, pero ang tinuod, wa pa de siya mo abot. Giluwas na lang ka sa pagpakasa. Unsa? Di ko gusto nga maabtan ni Papa nga, ikaw, may flirt kag laing laki. Oh. Sweet pa kay kag smile, no, sa lalaki nga miduol ni mo. Hoy! Nagkig-amigo ra to, no? Asa man paingon ng ila-ila, amigo-amigo. Padung ginas pagpanguyot. Oh, kahukaw kini mo kunahon na, uy, sobra. Uy, Alexa, lalaki ko. Mahibaw gid ko kung unsay tumong sa lalaki kung muduol ng bigbabay. Ikaw, sagot. Hapit na lang magpanty ng imong shorts. Napay yung puso dahi. Imong gi-display. Wala, no? Masa di gusto nimo magkaon ko nga maligog dagat? Cheap, kay ka na imong gisulob, eh. Masa'y labot nimo. Say labot na ko. Anak ko sa mong bana. Pagbaton og respeto sa imong kaugalingon. Kay di na kadaga. Oh. Sobra na ka manulti, ha? Huwag ka tinungan mo bitaw. Murag gag pampam ng forma ni mo. Bastos! Da. Dut lang talaga eh. Sigig pa ibog. Patay, gisapot si Mama Leaks, ha? Oh, gikan mang naglalis, natural sa puton yun. Basta mo na tinatupustaan ay, ha? Natanawa. Klaro kayo nga nagsilo si Boss Ian sa lalaki nga bidol ni Mama Leaks, ha? Naglalis ko dang ha? Pangigilan ka ng iyan, oy. Di siya gusto nga masakita ng iyang amahan. Ala, nagsayal na si Mama Leaks, ha? Uy, no? Uy, gibalikan si Boss Ian. Oh, sir. Tanawa ko, sir. Unsa naman? May respeto na ba ko sa imong amahan ini akong gisulob? Hmm? Kana ba? Mutuogid ka sa akong gisulti. Ayaw patuyang. Kay respetado sa mga tao nga akong amahan. Di kay muladlad gadiha nga murag pampam. Sobra na ka, ha? Oh. Masuko ka kay tinuod man. Ubos gidi kayong imong pagtanaw nako. Oh. Kay mipatol ka sa akong amahan. Dili ko mahimong balibaran ng offer sa imong amahan iyan. Oh. Gi-offeran ka ni Papa? Pila? Ug sunda ang laing sumpay ning sugilanon. Mahal kong kaaway o palihog na ko no, subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.